Happy Good Friday! This is Cordapia once again. And akong kauban karon si Takya! Hello! So Tax, unsa may atong buhaton karong hapuna sa Biyernes Santo? Unsa may ato ang buhaton karon? Basta Bernie Santo gali guys, maghimo yun ta naglana. Kay kana nga time, mao na siya ang adlaw para sa mga sidekick o sa mga kanang albularyo, mo na adlaw nga effective kayo. Effective kay maghimo lana. Epektibo ang imong lana para tambal. Pwede nimo ihaplas, pwede sad nimo inumon, pwede external application, pwede pod internal intake application sa imo ang kung sa imo mga ipangbati, mga sakit-sakit ana. So Tax, mag-introduce ta karon sa ato mga ingredients karong hapuna nga atong napili karong hapuna. Available lang ni siya, mura ni among available kay actually guys, daghan kaayo ta mga ingredients nga pwede nga mga herbal plants nga pwede nato nga mahimo nato nga tambal. So Tax, ato nang introduce ang atong available nga herbal plants karong hapuna nga atong isagol sa atong lana. Kani karon atong main ingredients ang atong lubi. Coconut oil ang makuhaan niya. Mao ni siya ang main jud nga lana. Dayon ato din na siyang sagulan guys og mga herbal plants. Sama aning kuan. Sama aning Panyawan daghan kini siya makuha nga mga kuan, mga tambal benefits, mga benefits. Daghan matambalan ani sa iyong mga sakit-sakit, mga Panyawan is very well known naman na siya. Well known na gid kayo ang panyawan. Okay. So dayon ang atong kuan, turmeric. Well known lang gyapon. Pwede siya mainom, pwede siya ma-coffee gani, pwede gani ma-coffee ang kaning turmeric, pwede gani. So mo ni siya ang sa English kani ani nalimot ko na may English ani. Mo ni siya ang sa Bisaya, mo ni siya ang atay-atay. Kaning atay-atay kuan ni siya kanang well known na gyapon kay ni siya ang atay-atay kanang herb gid ni siya, herb plants gid ni siya. Dayon kanina natay kalabo. Nagi po English ani Tax. Nakalimot na gyapon ko Tax ay mga scientific name ani, mga scientific name ni ani. So, kalabo is very well known also sa atong being a herb plant. So, natay garlic. Kaning garlic ko naman gikay ni siya. Grabe magid ni power magid kaning garlic. Kaning garlic ingon sa akong lulo sa una kaya nga akong pagka-interest ani maghimuhimo taglana ba kaning tambal-tambal bitaw namanan ako sa akong lulo. Katong my grandfather nga who was the famous mananambal diri sa among dapit nga daghan kay siya mga pasyente gain lain came from other places, mga lagyo kay nga mga lugar kay kanang nailhan gid siya, nabantog siya aning pagtambal-tambal niya, manghilot, manambal bisag unsa nga klase nga sakit manambal siya. So kani siya iyan ning tutuan kaniya. Iyan ning itawal ni niya ang kanang ahos, ang kaning garlic. Ahos man ni siya in Visayan. So ang iyang gamit aning ahos labi na og mapaakan kag halas, mapaakan ka na yung mga venom ba, kanang mga venom. So, that is a very dangerous hazard man na siya. So, kanang mo ni siya ang ikuan itawal ni niya. Iya kan tawalan diri sa pulso. So, kaning na mga venom, kaning napaakan ka, unsay klase nga matang nga mga makapaak sa imo nga mga mananap nga mga delikado ba, mga dangerous. So, kaning ginger, this is a very well known also as a herb ingredients, luya kay pwede man ni siya sa mga panuhot nagkanang sa imong truth, di ba? Mga panuhot daghan gyapon kay ni siya kanang benefits ang kaning luya. So usa pa kani tuba-tuba. Usa kining tuba-tuba? Uy, na may English ani. Tuba-tuba. So sa Bisaya tuba-tuba ni siya. Ikuan man nimo siya sa imong mga panuhot, ihaklop ni siya, ibanyus. So kinang banyus gani isa. Ibanyus na siya kaning tuba-tuba, ibanyus ni siya. Daghan pa kayo mi og dapat mga ingredients pero kanilang sa amo ang na kuan karon na available na mo karon unahan karon nga mga kuan. So ang atong ginseng para panuhot gyapon ni siya guys. Sagol gyapon natin ni sa tuang lana unya. Mo na to sabno kanang ato ang ingredients. So actually di ba sab kanang pwede man nga daghan di kaayo kanang pwede gyud nga mga herbal plants nga atong kuan nga makita na nato sa mga dinhi sa ordinary lang dinhi sa atong mga farm di sa palibot, sa atong palibot daghan di kaayo di sa atong farm dinhi sa atong mga kadaruhan.
daghan gid kaayo pwede nato nga masagol nato sa atong kuan, pero kanilang sa karon kay mura man ni among available among nakuha karon. So kanilang sa atong isagol ipakita namo sa inyo. So sab magkagud na taglubi, magkuan na mi kuan. Magkagod sa aming lubi, Ah, guys. so magkagud sa mi ha. Tak! Wow! Hala na supot! Hala na supot sab! Wow, kalami oy. Sana kay Arms kayo na wow, kalami sa supot. Wow, nice kay na siya, lami kay na siya. Arms! Ay, Hala, hala, wow! Wow, tax! Hala ka tax! Wala tubig? Wala na. Hala ka tax, nagtimailan ginatax nga kanang meaning to si ana tax nga epektibo kay atong lana. Lana ka Hala, wala tubig! Wala tubig! Hala ka! Hindi mo na siya supot Hala, na, kana siya, guys. apil na siya Lana tax. na ni. Mama na siya tax ang kuan. Dali, Epektibo mahimo na. Ayaw ipakuan eh. Ato rin ikuan sa tong kuan. Ikuan na sa atong lana. Isagol gina siya. Mga Isagol itong sa main lana. ingredients. Kuaning supot Kani baka na ba ibutang ni sa Lagi, kuan. lagi, lagi. Kuan supot ka. Iba ay karon na tabi ka mura siya kanang kuan be, mura siya kanang grabe kay siya ka oh. Grabe kay siya ba? Kuan naman, lana naman ang good No, lana na siya. Lana na. Naglana na gani siya oh. Naglalana na siya. La. Talaga. Kuan kay na mo na itimailan tax nga. Kuan kay na atong kuan karon tax epektibo kay na tax. Itong lana ka. Epektibo kay atong lana karon. Oh, nagkagud na ko. Nagkagud na ko. Sumuli siya sa una ang kaguran. Look at the kaguran. Muni siya sa kaniadto sa unang panahon kung magkagud ta. Bago naman na karong galingan sa lubi, kaguran sa lubi nga di kuryente. Muni sa una manumano gid ni siya. Kalagura ang tawagan ni kalagura. Ano ba ang kaguran oh, di ba? Kita ninyo? Kita ninyo ang kano gaagas oh, kanang gaagas ya ba? Wah, grabe ba? Yes! Humanagyod! Humanagyod ko! Look at guys! Humanagyod ko guys! Oh, humanagyod ko! Yay! Karon, kay humanaman si Cordaps og kagod, ako na pud ang magkumos. Kumusta na rin ako karon guys? Atong buhaton karon ang ininit tubig atong ibutang diri sa gata kay Yay! kay aron makuha gid mo og tarong ang atong gata. Kaya siya. Yay! Sige na! Oh. Sige na. Yay! Ha? Init pa? Init pa? Init pa? Sige, tabangan ta ka dito dapit ha. Muna siya magkumos guys. Para makuha ni mga gata. Kaya nang hugas ba mi ha? Nang hugas ba mi? Para makuha ang gata, sab ka ng tax ka ng kwan sa tax ka ng dapat dininit. Dapat ininit tubig imong gamiton. Aron ispiso kay ang gata niya gamay ra ibutang ninyo nga tubig. Kaya ron paglana ninyo niya, pag imunan mo siya lana, dali ra kay siya mahimong lana. Okay. Di na magkalas og kuan kanang kahoy. Di na kay ta magkalas og kahoy anang Okay. Mo diretso ra na siya kalana. Ay kuan dali ra kayo. Lagi ng tubig. Oh. Kaya kung daghang kay tubig, mura pa man to nimong ipas, kung pa man to nimong intus. Paintos pa ni mong tarong. Ano ba? Muna siya? Wala kay kanang kuan day kanang Salaan? net. Ang kuan siya, magkumot to siya ba? Magkumot to siya ba kato? Net man na siya. Kung dili ka Kanoy na ana naman. panapton nga kuan man na siya. Lampin. Kaya para makuan makumusan to di man kay to siya makakumusa tong kamot. Ha? Dili kay makakumusa tong kamot. Katong sapa lagi kuanan pa man to. Balikan mo lugar na natulog karon. Lagyan mo gamay nga tubig din. Kumuton din siya sa katong nipis kay nga kuan. Di ba sis? Ah. Ako na kuno ang magkuan. Kita mo daya pong duha. Sige lang, tabangan ka. Combination gini siya guys. Tabangan ta ka uy. Tabangan ta ka.
Hindi pwede nga di takatabangan. Effective kaya mula na ni karon guys kay grade 1 gud ni loving care gud ni siya Wala ng pagkatrabaho. Wala gini among aka ng Care. Hindi among aka tininuod gini ba? Dili gini nga tiyaw ni siya tininuod gid ni. Tininuod gini ang lana na mo. Kung gusto na mo palit dia, palit na mo guys. Palit na mo guys. Okay. Epektibo ka ni guys. Tigid mo magmahay na yung lan. Best oil. Cortax oil. Cortax. Best oil. Herbal oil na lang. Cortax herbal oil. Oh, kabang herbal man na. Diba? So, yun ba sa kong lulo tax nga, isagol na kung ang ingredients paglana nimo. Kanya naman gud pag kuan na. Kani man gud siya, ang duga po na niya, mukuan po dito. Mukuan po niya ang duga niya ba? Oh, lagi. Ato balugan ning kuanan? Sa laog. Mag-init pa Sayang, sayang man. Ay, nag-init kay imo nang manakuan. Unsa? Bugnaw na. Kani po daw, salaon man gyapon ni. Init tubig mo gud kay aron dali jud makuan siya ba. Kuha gyud tanang gala. Salaon lagi na ron. Grabe ba? Muna siya ang gata. Kani guys, muna ang gata nga tong himuon nga kanang kuan, main oil. Main oil ni siya, muna siya ang gata. Muna siya ang gata sa lubi. Kasi Tagalog ana sis. Kanang Tagalog ana sis ang gata sis. Gata. Gata ba? Gata ng niyog. Kay Bisaya man ta. Gata man sa tuwa. Gata sa lubi. So muna siya himuon nato nga inito nato ni. Wala ra pagdukdukon pa ng uban. Bandok-dukon pa na siya. Atong tilukon ang yang kuan gid ani guys. Tilukon ni mo sab. Gata. Para Muna siya sab, muna gina siya sab ang residue. Muna siya ang last na gina siya, pang last na gina sab. Gitilok lugar ni mo sab. manyan gini siya para Okay. itong pagpalit sa itong lubi. Okay, imo gid yung isulit ba? Ato nang ilunod karon ang atong main ingredients, ang gata. So gata, muna siya mahimong oils tax no? Oh, muna ni may mong oil dayon. Okay. So sige na siya halingan para mo kuha na siya tax mo, kipos tax no? Mukipos na siya, may muna na siyang oil unya. Okay, Sa takloban. takloban. So, money guys, ang kuan. Ang ingredients nga amo nang amo na ni siya, ready na ni siya nga isagol karon sa katong giluto nga gata. Para sa muna ni siya ang yang ingredients para sa oil. Muna ni siya ang mudala og tambal. Kani mga ingredients, panyawan, garlic, ginger, turmeric, atay-atay, kalabo, ginseng root. Nabo din may scent, mura siya og lemongrass, mura siya og lemongrass. Scent na mo na para pahumot na siya. Nami tuba-tuba. Oh, muna siya ang ingredients. Karon, nami ginger. Eh, sa una guys, dili man uso sa una ang magpa-hospital. May hospital sa una. Di man uso sa una magpa-hospital. Uso man sa una nga maningkamot ra magpaghimo sa mong tambal, kaugalingon ni mong tambal. Di ba tax? Wala uso sa una ang hospital uy. Dili uso sa una. Sa amo sa una di gito ka dumdum nga sige mig hospital magsakitan lang kag ngipon, sakitan lang kag tiyan, sakitan labaran lang ka sa ulo, maghilanat lang ka, magubo, magsipon. Magpa-hospital na dayon, wala, dili na siya uso sa una. Magkuan ang uso sa una kaning mga inani. Maghimo ka og tambal nimo. Maghimo kag imong kaugalingong tambal. Wala siya guys. So, mao ni ang atong tuba-tuba. Akong gikagi is mani siya one of the best ingredients. Tuba-tuba. Sa scientific name ani tax. Kailan eh. Sa kailan na tuba-tuba mo na para tambal sa mga buros nga ipagpanuhot. Unsa man po na imo sab? Ginseng, ang root ginseng. Oh, wow! Muna siya ang root ginseng. Wow, grabe kay kasab. Nara siya, oh. Yay! Wow, root ginseng. Mauni siya ang panyawan. Mauni siya ang atay-atay. Mauni siya ang scent. Katong pabangos, tax ba? Oh. Katong pabango nga, muna siya og lemongrass. Mamot na rin. Muna siya ang ginseng.
Ginseng ni siya. So ato na siyang inunod tanan. Siya tanan man ang ingredients, no? Muna siya ang ingredients. Mao ni siya ang turmeric. Dulaw ni siya sa Bisaya, dulaw. Mao ni siya ang garlic. Garlic para ni siya sa mga venom. Mao ni siya ang ginger. Ginger, so muna na siya. Ang inunod tanan. So, hulaton ra nato nga may mo na siyang lana. Si mabasab. Wala to na siya sab, no? Nga malana na siya, no? Malana na siya katong mawala na puti, no? Oh, mawala po. Oil na gid ni siya dayon Oil ang na din siya. ayan ko na ni sab ang resulta ni sab nga kanang oil na din ni siya sab, no? Nakabantay ko tax ba? Unsa man nasimong liog tax mo na imong anting-anting? Oh, mo na siya. Mo na imong dagunan imo dagun. Dagon ni siya. Tax unsa man tax kana tax so karang gold tax ba? Unsa na siya tax kana tax? Kani? Kana tax unsa na siya tax kana tax? Si Mama Mary man eh. Kato isa tax. Unsa to tax? Si Lady of Guadalupe. Muna siyang bit atong ikuan picturean to tax be. Muna siyang kuan tax kanang muna siya tax ang imo ang kanang abyan. Abyan eh. Muna imong kuan tax. Para kuan. Wala siya tax. Ba tong Mabatax. Unsa na siya tax? Muna imong anting-anting tax. para effective atong kuan. Ngayon na gid kani mo albularya tax oh. Grabe ka ngayon mag-albularya lagi na. Ngayon na kay mag-albularya uy. Grabe na kumusta man imong paggarang lana tax? Amang lana tax ipakita ang lana Oh, tax. nalana na siya, nalana na siya. guys. Wow! Grabe kayo. Nakakakinatay. Wow! Nanay lana tax, wa na tax, naglana na kita tax. So muna siya tong main ingredients tax. Atong buhato na tax, ibutang na to na siya sa jar. Maglana ta ato na siya tubil-tubilan tax. Oh. Muna siya tong main ingredients. Wow, gwapa kay mong lana bay. Humot pa jike tax ba? Mot kayo. Grabe kay ka mong tax. Grabe kay nga kung ano tiglana oh sus Ginoo ko. Ako tiglana. So tax magbaligya ta na tax. Nagbaligya ta kung nay magpalit. Sa unang panahon tax ba dili man uso sa unang ospital ba? Dili kay layo mas ospital. Oh, di ba maning kamot ra man ta sa unang Maningkamot, panambal-tambal na to no. Mustang lana nato di accord. Ay gwapa na kay tax, atong tax. Be. Gwapa na. Wow, ano? Dilana no. Dilana na siya. Lana naman na. Muna siya lana tax main oil. Muna siya tong main oil sa Cortax. Cortax oil. Herbal oil. Mm. Herbal oil na siya. Di ba sa unang panahon tax kay dili man uso sa unang tax ba? Ang hospital ba? Dili. Kadumdum ka sa una tax nga, sa una sa ato, sa kitang tagnipon, sa kitang tagtiyan, maglantan ta, sipon, nilanat, trangkaso, sa kitang tagnipon, bisa unsang klase nga, pinaakan sa halas, pinaakan sa mga malala nga mga mananap. Mga kurikong. Sa una, mga kurikong, mga kagid ba? Wala man tayo, kung sa una sa, kita na may maghaplas-haplas sa una, no? Tambalan raglana. Tambalan ra, mapiang ta. Ratiloton ra. Tiluton ra man ta, maulian naman ta, no? Karon kay, sosyal naman kay sila tax. Pero ko tax, di ko ganahan tax anang doktor tax. Man na nimo naman na imong kuan arms. Ay, sa akong lulo. Tax. Akong lulo sa una, tax, gibantog to siya tax. Gibantog to siya nga banggiitan nga mananambal. Diri sa atong lugar sa Unlestong Barrio. Daghan kay siya mga pasyente tax nga nagkalain-laing lugar gikan kay ngano padamguhon daw kuno sa iya ang kuan sa iyang abay ba sa iyang abyan ba padamguhon ang iyang mga pasyente nga moadto mo didto kang simo sa alai ay mao ra toy makauli sa inyong sakit daghan kay nagani nga alos nga murag tinga na ay na nga samad nga murag gipang sangla gipang kuan daghan kay klase tax Mo ba tax? Ay mo ba course? Dagan kayo kanang gipang ano grabe kay nga mga sakit nagani uban nga halos mura na wala gipambalibaran nas doktor pero padamgon siya sa iya ang abyan kuno tax then ikuan din siya tax ipaani diri adto ka didto kay mo na makauli nimo pangitaan na siya nga tao mo na siya tax na tuga dito sa iya tahas to sa iya hatuga to ba ngano nga kamo na abaran mi niya sa una sa kanang bukid mangwa siya gamot mangwa siya panit sa mga kahoy mga siya mga gamot, mga dahon, mga liso. Yang ibutang sa iya ang lana kuan. Ubaron min niya sa una mo na nakaawat ko sa iya na nga mga pamaagi sa panambal ba. Ini siya mga sa iya mga pamaagi sa una. Ya ang ako gimpapa mo nakaila at mga kahuya. Kay akong papa kay iya mga right hand sa una, mamay tikputulo sa mga kwatik. Kot-kot sa mga gamot, anak banon ba. Ba mga gamot man gamiton ba? Maulian gyud. Lagi mga lugar lagi pag abot ko ng pasyente nga mura nagatinga ba Oh.
Asa magagikan, sir? Kinsa may nagkuan? Kinsa may nagkuan nimo diri, nagtudlo. Ipadamgo man ko, manhi daw kuno ko diri. Magdabadamgo daw sila tax kay pato daw sila sa laik kay nara daw kuno makauli sa ilang nga tao, maulian sila sa sakit nito. Oh. Mo to siyang abian tax. Darang lana tax oh. Mm. Lana no. Darang lana. Nagrabing lana eh. Ma-refine na siya unya. Atong buhaton na ni tax kani siya nga lana. Ibutan na to ni sa jar. Maglana rin tag ka ng refine kay nga lana mo na to tubil-tubilan na to na siya. Mo na siya tong main ingredients. Mo na siya makauli sa sakit. Hi! Humana gid mi sa among Cortax Herbal Oil. So mo na ni siya ikaw na tax. Oh. Mo na siya ang among result. Nice kayo ang among result. So grabe na kay ni siya. Oh, mo na siya among sample. Oh. So please share this vlog, Cortax Herbal Oil. Please share this video, like us and follow to our YouTube channel and follow our Facebook Cordapia of Artistang Mini, our YouTube channel Cordapia the Explorer. Invite sila tax para ma-contacts I-share among video, guys. para ma-share pud sa uban ang amo ang Cortax Herbal Oil. Thank you for watching. Thank you for following us. And Bye-bye. until on God next bless. vlog. God bless.